Dumi, mabali namin. Nay, adamanan papanak gusteng. Nya, kasangsangpit mula na pan nakibuda. Rumuar ka manen. San ka kadian na banaw? Nabanugak ngam ada papanan mi kadamari ipang. Anya, Si ka ate aginanano na banug ka ngam siyak ada pay papanan may. anya na di mo pan nakabambanog. Ay di nakat pa kadandanagan. Agsukataklaang kan agsawarak pay gayam. Sige. Ay, anya laki din ni Sofing. Napanlatay ko na napapananda ka ni Ipang. Babalawag mo ti kasinsin ko nagpakasar. Kasla nakapimpintas launay mo ti anak da. Tadila kumpormin ti dinawdawat da asabong nagbalin amanugang da. Pinastidyer da launay mo ti nagbalin nga balayandan. Anang paada itinuan niya laditan akay kayat da. Heho. Nagdawat ti kwarta. Kesyo kasapulan di kastoy kasjay. Ay panagkunakat delikado pa na ornong aparwad dagi nagkasar. Ay, kumusta nga tandagada? Ragip ko ba nandiduming? Ngawan nga tantiplano na ngagtuloy a kapitan dito nagbugsudan. Ay, ororayak ti awag na. Ngam di nan samot malagipan ti umawag. Ay, Tina, goodbye kiss nga rodin agawi dakton. At dangamin marabotit asirip. Sige nga. Goodbye kiss kalata. Ang agsisiim ni Uncle Gusting. Ha? Stricto day nga uncle ko. Dahita nga rod. Kasano maka-goodbye kisak? Kat sirip mat asirip ni uncle mo. Ano? Ay kit madi, ano makita na? Ang mga notarayin akatusan. Saan mat nga ta? Si kamat. Sobramat ti panagkit-kitam kan uncle ko. Dahil manin. Agsirsirip manin. Naglinga din. sobra mo tayo kang ason. Nay. Di mo't na pamanawan. Sige! Mansong ka lang atan. Ala ni uncle. Itira naman ang titaktikana. Ada aso dan. Kat na high blood sa amot ni rambutan ng aso da. Wan, ngam atamanan sa bali nga aso da. Dahil talaang ta, masikuran ni uncle. Anyat pa kasikuran na ngay. Kasano, kadaginaw. Dinan sa amo ti agtaol. Oh, di suro na nga agtaol. Anya? Kasla imbagamatan nga amo ni uncle ti agtaol. Saan mat? Si kamat. Nay. Nagtulang laki di day kang aso na ya. Di mo't na madugsakan. Tina. Siyak samot ti abugan ni uncle mo. Aso ka aya. Ha? Aso mati abugan na. Una niya. Isos, anya matay. Makadlawak matay. Agin aabog iti aso. Hapayin goryo. Agpadagkil agpabasit mati amot dagit agong mo. Ay,
Apay nga agkatawa ka akumita kanyak. Kasano? Agmusmusiig ka. Sakit agpalawa agpabasit ti abot dagita agong mo. Si Kamay, katawaan na. Apay! Ah. Di pelagtuglap ti kasarusarita am tina. Ah, Ay, di ka kanupay agtuglap, Kuryo. ay, saan pa, Mike? Saan pa, Mike? Ibagaman dita. Anak katurog ang dagiti pusa kanaso. Manok ken ora ya kulaaw. Ket saan nga gununit ang nakaturog mo tan. Ah, Guryo, nakaturog ka no amin ng dagiti taraken mi. Agraman jay kulaaw anagapon iti duduugan amangga. Ay, saan ka kadipay ang makaturturo? ah. Sige, Tina. Agpakada akong umayak tumanay. Tina. Ibagam ano umay tumanan ket di na ipaturay ama kaun-una amaturog dagiti mangrabrabi anabiyag. Santo agawid wan. Walang kal. Guryo, Hmm. nakaturog ka ng dagiti kulaaw. Agawid ka. Ngunti na. Sige, mapanakon. Ay, ayatik ni Guryo, uncle. Ante, umaydan to ka nung umuli. Anya. Ay naglaingon. Umay dalatan. At di man lang nakisarita kanyak ni muna. Makisaritan to ka nung matangkal. Kaanaw. Noon niya ti kunayo di inton rabi eh. Ah. Eh, ko uncle. Ante, ay ayatok ni Guryo. Kaya't na nga asawaan. Ay unay kamutan Tina. Inayaban ka akatulungak dito'y balay. Ngamday takitin makiasawa ti unaam. Eh, dispensyarin dak ko maanti. Italang amin ang mapadasak ti maaro. Ah. Ah, Nagmayat gayam. Iso makiasawa ako. Ay, ampang. Angkol, da kayon ti dadakkel ko. Iso palubusan da ko makiasawa ken irog ko. Este, Guryo. Ibagam nga ron nga may nakasarita. Kitnasken anak kasagana kadagiti kidawat. Anya ka di dagiti kidawan nyo, angkal. Isunto ti pangibagak. Iso nga urayak. Nga may dito'y balay. Apo! Mayak man! Apo! Ay, kasamot aginaw nga aso da tatagos ng daytan. Amangan no kagatinak. Apo! Umayak man! Ay, Hadda kan, Guryo. oo, tata. Umay ko kumaarman tinapintas akaanakan niyo. Ala, tanga inawagan na kiti umno ayawag mo kanya. Sige, sumrek ka. Sama. Agyaman akyan man. At last, makaasawa akon. Ay, di kang sigurado, Guryo. Ah, Ang mga no di mo kabailan ti dawataking ka, tapno maasawam ti kanakak. Ala, ah. dumanon katagsarita ta itinaawang. Ay, mayatak dita, chairman. At danwang mi, adamat ba kami, kan adapay kalding may. Nagsayaten no kasta. Apay, maparti ka dita gijay? Sana maparte. Ta isabong mo, iti panangasawam kantina akaanakak. Ah, kasta gayam? Kunak man lang no isot maisagana, iti panagbuda may. San? Ah, no sabong ko dagijay iti panangasawak ken ni Tina. Dinuang ken baka min tumat la dagijay. Depende. Basta ibagam ka namang mo. Ibagam dakitikid-kid dawag. No maited mo dagijay. O sige,
agkasar kayon kantina. Yahoo! Na- Ayaw sa makaasawa ak matlaang ngayon. Ay sus, ay sus. Nagkansamot samsamanting dati at tao. Nga lagawid kan. Kat ibagam kan amang mo dagitim bagak. Goryo. Ay, apo. Tagabambantay kami laeng, Chairman. Iso nga awan ti ado a kwarta may. Ang no taraken, akas kadagiti baka, nuang, ken kaldeng, ay ket ado a. Sana question ti kwarta. Basta dabaka kenwang plus kaldeng nga isalog yun ito'y nagbugsutan. Alawan, ukudak to jay nuang, ket ukudan tumot ni Guryaw jay baka, agraman jay bumaro a kaldeng, isalog minto idan, Chairman. Halawan, imbag man tawagan naklatay ti chairman. Ang MOIC ko namlatan. Nupay, amangan na siyak tumot lataglayo na kapitan dito nagbugsutan. Aya, Ala, nasayat launay, tamayat kayo kadagiti daw dawatay. Ay wain, dagijay lang ket. Maasawan jay putot mo jay nakapimpinta sa kanakak. Putot de di Diyos jalwad na akatairan, akabsat ko, di asawaan ti putot mo. ay, mala, abalayan uay si Chairman. Di ka madanagan, kunakmanan. Ukudan mintokin Guryo, dagiti salog mi abaka, nuang ken kaldeng. Ne, umuawag met da Rosa ay ang mga no agawid tan. Hello, Rosa! Agawid kayo ka din? Ay, saan pa'y kunam? Naiapay ngay, namin anon, anaposponday ta. Ay, ala, nasayat ano kasta. Pagustuhan niyo pa'y matngarod Uncle mo George kan Antim Sandra. Ayun gayam, dinanundan ni Tina, makiasawan. Wag, talaga na partak, na nasiglap mo't unay di Guryaw, ang mga raaram kan kwa na. So, aday to'y, natulagan ti kasarda. At dapay sabong tilinalakyanan. Ay, wan, tayo pasigurado damat nga ito da. Ay, anya nga rod ngay. Agin inayat damot launay-unay. Ay, wan. Nasaysaya at pagkasaran mi idan angam te agsikog to kiti abalasang ti kasinsin maun. Ngawan, husto ta ko na, Rosa. Ala, anya nga ron ngay, no di kay makasangput sakbay ti kasardati na kan Guryaw. Sige, bye-bye. Ay, apo, awan salata. Pagdua, doan pa'y lati isa sangput da duming kan Rosa, iti mabiet. Naglulukmat dagitan abaka kanuang anti. Oray day takalding. Wan, Akinuang ka dagita. Gimatang ka din ni Uncle Gusting iti taraken na anwang. ay saan? Kat no iso dagitan tay sabong ni Guryo kan ka. Ala, iso dagitan anti. Wan mat, tay sabong ni Guryo ang mga sawa kan ka. Nagsayaatan. Dagita gaya man.
Saan gayam anaimot tagbalin a katugangan? Wan, kat pinalasaritaan ng inton malam, ha? Agsuble dagiti naganakken kuryaw, agraman dagiti tagabambantay ang kakabagyanda. Yahoo! Na, Kamaudyanan na. At damot lang mga asawa kanya ako. sus Maria Josep. Asawaan nakmatlangan. Ay, apo ang pangka talaga, Tina. Mangibabain ka, antal na kamag. Ay, apo ko naklang kami nagpaot. Akan doon na ka dito yung balay. Nga mawan mo't gayam. Tama kay asawa ka mo't. Yawin na kanton ni Goryo. Apama na malpas ti kasariyaw. Sayang, Auntie Suping. Anya ti sayang. Simple lang ti kasarmi. Tawan mat nawadwad a kwartada. Tila ang baka kanwang plus kalding tinaysabong kanya. Ay, sana daskan tinagarbuunay akasar. Nautangan yung tupay mulat gastusin niyaw. Kat di kay tumot makabaybaya din kada kay utangan niyaw. Wen nga ron. Dagi jay sabong ati pangrogyan yung ton. Wenan Auntie. Sa bagay, nagagat ni Gors. Aganak kaminto kano iti sanga dosena. Anya, ti agputot ti pagagatan na. Saan mo't Auntie? Nagagat nga agtrabaho ti kayat ko asawan. Isu nga uray adun to ti anak mi ket kabailan na kano abyagan. Aday ta abalayan o ay si Chairman Gustay. Awan met nga tati makunamaon, ta uray simple ti kasar, ket adu met ti sagana. Awan makunak, abalayan Bilsibub. Makunak anagasa ti kaanakak, anak ki asawa iti putot mo. Nay, imbalikas mo pa'y ti maisurat anahagan kumid, abalayan, ang mga numakigtaw dagiti makangag. Nagpintas to pa'y tinagan mo. Kamuklay tayo nagpirma tayo ti nagkasaran dagitan anak tayo. Bilsibub. Mayat tinagan mo abalayan. Ay, pag ko naamit abalayan, May supadi tinagan mo ti kinalukay mo nangukod iti sabong. Iso na lang ta makapakigtot. Nay. Ta kayat mun sapay nga ibuksilan ti kayat asawan tinagan kaw. Kuma, ngam amukmet anasingpet kayo iti putot mo. Ket dinto paldaangan ti putot mo ti kaanakak. Garantisadaw, Chairman Abalayan. Saan may nga amu ti mangluko? Uray no, nagan ti Diablo tinagan kaw. Amunod ibagak kuma. Ay, umay ka man kitday. Tamangurtis siya ta iti isalata. Ado ti babalasang adimar ay. Uwan na abalayan, Bilsibub. Adumot latagayam ti imay iti kasardati na alakay. Nga rod, malaksid dagiti kalugaran tayo. Adumot ti may akalugaran da Goryo. Ngamure kasanot ka ado ti tao. Adumot latatibakan. Un nga rod, kan awan unay bandog ang nagluto ko nam. Linambong dala ang dagiti karni ket awan rikado na. Nagdadakkel pa katigirat na ko na ma. Imanayin tay asin nga dasili na. Oo, idap-dapul da. Ay, gastos kano lang ti Ricardo. Dalakit di kano silikan asin kunak manen, mabalinin. Un ka nung araw. Kitay duwagrit na may kabil iti ubak di saba pan nakaplataw. San ama ibos dagiti mga takas lagam-gam. May sapay dayta. Awan parikot ngayon nawan taubak tinambaan ti saba tinanganan. Kasta ti kuna ti abalayan. Narigat kano taginaw.
Numalpas da amagan, ibaberdalatan adita kasabaan da kita ubak tinambaan nagplatuan da. Awanan parikot. Aramid ti sadot nga ginaw dayta. Anyan. Nanay. Marugyanan ti parwad. Ken bitin-bitin. O may kabakit. Imatangan ta ti panakaornong ti parwad. Uy. Daman-damagag kada kayo nga gasawa, Tina, Guryaw. Anya day jay, auntie? Anya day jay, ante? Numalpas ti kasaryaw, anyat plano yaw, nang runakan ka Guryaw. Yawid mo ka di adagos ni Tina, ijay lugar yaw. Ay ko, dakin ko na, ante. No pumanaw, awan manen ka doami dito'y balay. Di, oray, agad kami pa lang iti balayo, ante. Aging ka iti sakbay pa nagtatalon. Uwan, auntie. Saan kayo ang madanagan? Wananti, saan ko nga ipanaw adagos ni Tina kada kayo? Ay, agyaman na kaano kasta, Guryaw. Wananti. Dakkel nga men, ti may tultulong kanyak ni Tina, iti panagtagi balay. Ay, saan aparikot, anti? Dua kami, akaduhayo. Nay. Apay ngay abalayan. Ibulbul sa mutin dagiti na orno nga parwad. Ay iduldulin ko, abalayan. Nepisok lang arudan di ta karton. Napakaikan na. Tamabilang iton madamdama. Ay saan mun aparikot dayta, abalayan? Nasken nga idulin ko, unta narigat. Anya narigatin. Dagitan to nagkasar nga naktayo di mangidulin. Kwartada mo dayta. Ay, saan ang mabalain, abalayan? Na, Tay bayad tinwang, baka ken kalding kong ay, dakat singiranan. anya. Kat mo sabong. Pabayadam kitin. Saan na babayin? Ay, ano mabalin? Saan na mabalin? Saan no ko na? Sabaw. Ay, salbag. Oh, Rayman nawan makiabalayan, no? Ay, tagtaga-inip kumutlagayam dayjay. Naglukon. May tultulad akmatan kan duming. Dumi, mabali namin. Lita, nadalo sa akong taglawlaw na iti masetas ni Auntie Sandra. Di mo't kano kami nagsubsublin tayo kapada a Pilipino nga ag-side-side line a gardener dito backyard garden da Uncle George. Kapilitan na nagboluntaryo ako. Kababain mo, tawan unet aramidag. Ada pagayam nasamak iti dayta abanda. Ituloy pa agaikan ditan. Nanda lang ata bukbukal na mabalin nga imula dito mayat tag mula. Adamot kayam pinonti parya dita. Agar-garden mo da Uncle George. Saan da nga ta nanas asikaso. Gaikak man na kita. Apagiso to'y kumpay. Nakatadtadam, isa maminsala at tira. Magpasadagos na kita. Timatan imak tinatiruan iti mordong ti kumpay. Sa nabali ata nakagawan pesak. Saan mo't kidyan naabot ti kodil ko. Ni, apa nga? Napkasmat dan. Ala, nasugat ti tamudok. Ikatak ti kontes.
Nabuslon ti dara na. Marusa pa tayo guantes. Nasugat akmat ng diti kumpay. Imbag na napasardeng ko ti panagdara to'y sugat ko. Unak lano basit laeng. Medyo naunagsamat tinagawis ti kumpay sa nadara. Imbag ta, ada nakitak nga agas ti sugat ti ta medicine cabinet. Andan lang atanti ko na ni Rosa yung tunong sumangpait. Sapay sa anak samot na maka-encode. Pangisumat na timurdong tiramay kong kinasugatan. Magdanagan ako, tayo jak mapasardang ti panagdara na. Sapay jak masinuno, no kasano ti kaunag ti sugat. Ano maawa? Ni katugangak. Hello, Chairman. Hello. Nya Chairman. O ay si kunam tani. Tandani mauma akon nga ago ay si. Apay, ada ka di problema di ta barangay? Kaano ba nga wan problema dito barangay? Nakado. Anay, agot uton, anay. Apa yan? Kaslad agalam. Nakumpay ko mutan to'y tamudok. Anya, nagkumpay mo na tamo dong. Husto ka na yun ang agaw. Wandatan, aggagay ka kita iti kasama kan iti arubayan da Uncle Jones. Nailayon mutan iti tamudok. Tateng-tenglik ngamin ti gagay kak aruot. Ay, awan mon. Masugat ka iti kumpay. Di dabay, haway. Awan mo't pilpilyan ti disgrasya. Sapay nagbayag na pasardeng ko ti panagdara na. Ay, sos, kita ama. Ang mga numaibos na daram. Napasardeng ko mo't kitdain. Nyangay, nakawag kayo mo. Wala tanay. Apay ka ano ti sasangpot mo, apo Chairman Domeng. Anda kayo mo. Unaya pa nang iridisyon iti chairman. Kit puto ba? Sumangpit kami tulatan kan Rosa. Dimi pa'y may bagano kanaw. Anya, in-enjoyin yung tagyan dita. Saan mo? Ay, agsublikan. Pasensya kayo. Ngam urayak ni Rosa. Agkuyog kami taon. Anya, kanaw. Basta, yawag to ni Rosa kada kayo. Yan anos yung pailan ni tabarangay. Anya kan sa, anya kan. Nagpabutos ka. Sa kastang agkarapanaw ka. Ita, di mo kitin. Ibagano ka ano agsubli ka. Kasi timbagak, sumangpit kami tulatan kan Rosa. Malala. Makamu ka madlangan. O nagyan ka ditan. Bye. Bye. Masikuranan ni katugangak. Amok mo, kung kunana day jay. Mawag ni tatang itay Aldaw Rosa. Damdamagan na no kaano ta kanong agawin. Apaya di mo itong sumumbat. Tinurugan na kong manay. Sabagay. Itay payakas la aling-aling ti panagsungsungbat na. Maturog ako tayo. Kanayon naklaturturugan. Madanagan ita dito'y nakumpay ko at tamudok. Anyang araw na. Tsak mating kakara.
Duming! Ayan mo! Duming! Salbag. Paingay. Ay sa dino dahil nakadandanunan mi kan Duming. Di mi lakad nga rod amon no sa dino. Yak pa'y napuutan na nagsin na kami matgaya man. Nagbati nga tayo ti kabatuan di tababa. Nagsubliak man. Napay kat ngamin asimbang ata ka. Dumay! Ay, awan. Sapay kabat-batuan dito. Man ti makita apin unti kayo. Kaslapay kit di disyerto di tata matantan-awan. Hey, anya nga'y alugar da ito. Hey. Sino ka? Sino? Ay. Ada nagsaoy tilikudak. Masigurado saan ani Duming. Sino ka? Nga agbasak-basak dito'y lobo. Yay, busis na laan kat nakabutbutang tumaray ako. Di ko na maitarayan na urayan na sa adda itad ka. Ay, diya ka mamuday da. Ay, Duming! Ayan mo na ya! Kunaklano adda dito'y da Duming kan Gusteng. Dao ay si Chairman. Wan. Ngabsaanan nga uay si ni Gusteng, taadan ni Duming. Ayan da. Ay, daitangarod ti Jack Amo. Agpaaramid ako iti barangay certification. Awan mo ti agpirma. Kuna jay sekretarya, adi na naabutan ida ditaw. Ayan mo ti sekretarya. Anda na pan na ginatang. Ay, agtugaw kamot Urayo mo da chairman na sumangpal. Anya pa'y ngay. Nagkuyog daman nga tan ngagkatugangan. Baliktad mo't ita. Siyak timang talikod kan ka. Sino ka? Siyak mo't timang talikod kan ka. Na, Talikodan kalatan. Uray anya ti bagbagam. ne. Naulit-ulitin na ti bagbaga na. Ay, sumbatan na. Isarang mo man nga tarupam kanyak. Kaya't mo makita ti rupak. Di talyawan ka no isot ko na. Ay, madam di mang. Nakabot-bot ti rupa na. Oh my God. Ha? Sumorot kan kanya. Iba na. Iba. Ada kumpay mo. Itad ko kan kadaytoy no kayat mo. An magkumamot dahi ta. Di mo gayam ammo ti pakausaran ti kumpay. Amo ka? Ngam, nabayagan asana ka nagkumkumpay. Agkumpay kaitan. Sumurot ka kanya. Ay, pasurot ti Orias. Ay, Sayro, ay, demonyo. Ay, sana ka sumurot ka nga. Ay, is,
Hindi takan. Itarayan nakmanan. Di nakmaitarayan, tasyakyan ni Iwan mo. Anya ka no? Ay, isot yan niliwan ko. Ay! At ay, wag na. Ay na. Ay. Tatang, ayan niyaw. Ayan nga tan ni katugangak. Delikado ak manan ka ni katugangak asupay. Nusan ko akadwa sumangpet ni katugangak agustay. Sa dino nga minto'y nakadandalunan may. Saan mo nabirukan di kadwam alakay? Kadagayan masabat ka. Karpropak. Di ka agbutang kanyak. Agkadwata. Saan ka ngam mo? Di ka man. Kasla agkasigod ta. Naggiddantaan ay pasngay. Dakas na diya. Ni, kasla dayag agir na itinagbata na iti saka na. Saan mo nabirukan tila kaya kadwam? Umayon day jay. Nakitam? Itay pa'y asursurutan ka. At damot mang sursurut ijay lakay akadwam. Ha? Ano na ito alabiyag? Saan sabat at tao? Ano pa'y kasla tao matilangan na? Dumeng! Ni tatang da jayon. Mau! Adak ni tao! Sa lino dayan mo ko na! Dito iba pa! Sumalog kayaw! Sige. Ayabam di kadwa malakay. Nalaka amaw awis day jay. Iti uray sa dino. Ang nagkalkalawiki iti gayadan ni sapin na. Ipusan day tao. Nakita mon ti murdong ti ipos ko. Ipusan. Kaya't nasawan. Demonyo na ito alabyak. Kasano ang maadaywak day tao. Ala, pukawam jay lakaya kadwam. Umayon day jay. Ay naro sa madanagan akon. Nunap napanandaman nga tana. Tadyak mo't idan mauray asumangpat. Di damot sungbatan ti awag ko. Ay, pagsinsinublatek nga rod awagan ida. Ay, nadyak amon ti Aramida Cruza. Uwa, nadak dito'y barangay hall. Sige, awagan kan tumanain no mauray ko edad. Bye. Ay, napo, napnapanan nga tan aya dagijay nga agkatugangan. Ang data iti may katlo alubong tatang. Anya may katlo alubong. Siguro iti nabasak. Ti may katlo alubong kat iso ti lugar ang nakaibulingan lang iti pasurot ti Diablo. Anya? No kasta pasurot ti Diablo dagiti nagpakita ka dati. Una, imbag ta na itarayan tayo na. No pasurot ti Diablo dagidiyay. Di ko na may tarayan tanga ta. Dahil nga, Diablo dagi jayan. Adda kayo dito. Kunak sumad. Adda di tantay may isa. Sursurutin na ta. Ay, Siga. Alaamon daytoy kumpay mo. Anya, hapay na takumpay. Parakin ka daytoy akumpay. Alaamon taagkuyog ta. Adda papananta. Anya, alain mo duming. Imbag lang at darmas mo. ha?
Awatemon, kumpay mo daytan. Alan, awatemon. Kunhak, no di mo matawatan ti kumpay mo. Sagay sa kami kenduming iti kumpay. An-anwan mingay dagiti akumpay. Anya aya ti pangusaran iti kumpay. Ikad paggapas. Ngamawan mo't pahagay agapasan mi dito'y. Pagay. Saan apagay tinakaisang ratan dagita kumpayo. Anya nga raw. Babasit dagita kumpay no idilig iti kumpay ni patay. Kumpay latamot dayta. Kumpay ka din ni patay daytoy. Anya ket ti panagkitam Nalakala maipungsay ti ulo dita. Takas asa. Ay, anya. Agipungsay kami kadi iti ulo. Basit akumpay ni patay dayta. Tawiden yon. Ayan. Jak pagan ano dito akumpay. Dita. Apa ngay? Nakairot mo ti panang patpat ko. Jak may badan. Saan mo ngay balang? Ha. Tawuragan ano ka? Saan amaakal dita dakulap mo daytan? Anya. Ay saan? Ay kaslan ni pigkat. Nagitir amay kon nang patpat iti putan dito kumpay. Ay kasano dito yan? Kumpay mo dayta. Ha. Tawid mo kensanti. Anya. No kayat mo mat. Sumapol ka iti pakigapasam. No addaag pagapas iti pagay. Ha? Saan pa ya panaggagapas? Tangay saan a panaggagapas. Di agipungsay ka nga rod iti ulo Anya. Ala! Aggaraw kan! Sarakam madlang di kadwam. Sumapol kayon iti padayo a tao. Kat ipungsay yo ti ulo da. Natadom day takumpay mo. Kasmudlay ti kumpay day takadwam alakay. Talaga na tadem. Nakasilsilap ti tadem na. Anya, nakasagana kayon. Agkukuyog tayon amapan agipungsay iti ulo. Tadayta ti pakausaran dagiti kumpayo. Duming, agpambarang talangan ang magustuhan ta dagiti kumpay. Anya? Ay, no kasta. Agyaman kami nga rod kadagiti kumpay may. Di kagyaman. Anya, di mo kahit nga gyaman kami. Ay sabagay, demonyo ka, sairo ka. At daya demonyo nga muna ti agyaman mo. Nagtitiro ta kitang ipon mo. Di ka ngirsita na kamutputin ka. Naglahat ka pa'y. Nagaduti ang muyo. Ah, Nagmayat lakat ayakar dagita lapayag mon si kaalakay. Inyo ti mapaspasama kanya. Kasla, malapikos na kiti lapayag ko. Aday ta. Ari ka paman dagita lapayag mo. Ayan itan na kiti palayag ko. Lapayag ko.
Ah, Kaya ka rin tingatun na iti matayo na tam. Anya! Kat anya mo ti mariknam ka na kita matamdomay. Ha? Apa na iti mata? Nayakar na ti agsumpangin na pingping mo. Anya? Ay, Kasanuray tao. Inan-ano da kami. awan basol mi kada kayo. Tapno pagkaramidan da kami ti kastoy. Palubusan da kami nga agawe di nagbugsutan. Ay, Palubusan da kayo. Ngumitugot yo da kita kumpayo. Kat pagkumpayon to. awawawan. Basta palubusan da kami nga agawid. Ha? Hindi ko na nga agipong say tayo ti ulo tata. Uwan ko na blatan. Tapno makawitan. Anya? oh, agtultulag kayo. O anya, agipong say kayo iti ulo, babaan dagita na itad kada kayo akumpay ni patay. Uwanin. Kasta Ala. Agawid kayon. Ano ko? Tisikat ko. Ay, Tatang, nay. at datan dito yung nagbugsutan. Ha? Aywan. Kasano na yay? Kasla nagtinag da. Ay, naplunsan ti Dorik. Oras ka. Tatang, Ha? naiks kagawad padtok yung masinig ka tata. Napagklan nga oposisyon ka na taday da duming. Isaga na mong takumpay mo. Anya? Anya di na ibilin ka na ta. Apang usaran ta ka na gito'y akumpayaya. Tatang, Ipong sa itati ulo ni kagawad padtok. anya? Saan? Nadagsin na ba suleta? Saan? Ay, agyan mo na. Taga-inap lagayam. Domi, mabali namin. Ay, anay ko, anay. Ay, siguro ko gusto rin ka. Abaya. Ay, timasal siguro ko ang pangpangato. Iluto masitan, ibababa, nagsakit. Anya. Ay, alan, adan itilakok, timasal ko. Anya na taraya. Yan na. Dino. Yan na. Dita. Ayan na ko, dita. Nagsakit. Nagbukulan dito babatilak ko. Isungarod nga iluto nga ipababa. Gimaton na itamasal na mga no dito nagsubli. Dita gurong ko. Tata iniada ka. Ta mga no mabiglakit rumwar lakit nga ron. Nanday ko, inayadam at anay nagsakit. Yeah, ketika sakit mo na ya. Dita. Dita. Nya nga tayo tiga po na tamasan sa nagbutod na kita sa akak no griingat. Ang sinsinublat damat lakit de nakasta. Kunada aga po kano itinaginad a sirkulasyon ti dara. Ingkan tuwag pa-check up. Doktor man tayo baga mo. Anyakit nga ruleng. Paya. Pakita kay ti doktor No kahit mo pa'y tagbiag. Ay, Kasta laang data. hindi ko. Ay na, alas 12:30 titangat aldaw. Kumusta nga tam medyo nagbugsutan? Ang mga no sumanaumanan ni katugangak no malagipnak. Iso amin ang timatorturan ni di barangay hall. Sa bagay, awan mat problema ako nada. Ay, ores sa dino tayan ko. At dalatamat kong daway rumidap iti aldaw. Kalpasan ti pangal daw. Kung nada sa bali ti biyag dito Amerika, the time is gold.
Awan ka no ti masayang nga oras. Workaholic na iti tao dito. Ang depende mo't nga tayo ti tao na ita. No awan unay ti araramidan, istambay Kasmatla di Pilipinas. No saan na napili tayo tao iti trabaho? Ado, ti mastrikan. Ay na, awag ni katugangak. Hello, Tatang. Good morning, dita. Wen, bigbigat ditoy. Nyangay, agin enjoy kayo lang tadidan. Saan, mate? Yan, mate. Mukha. Makaturturog ka nga. Pugtwak, teraramidam. Ha? Nakauldag ka nga niya. Aminin. Ay, wain. Kasmatla dita, nagbugsutan Nakauldagak no kasto nga oras ti tingat aldaw. Konakto, mate. Nakaawag kayo man. Kumusta dita nagbugsutan? Kumusta ti barangay? Nagpugsudan lang ta. Kasi tisikod. Ngamnay, sa anak pailaan na pa niya barangay hulita. Kuyogag man ni nanang yaw. Apay, papanan ni nanang. Di na kaya tagpakita iti doktor. Iso ako yogag man langain, tapno mapilitan. Masansan ngamin ngagbutad, dagiti gurong na. Iso ako na, ngagpakita iti doktor, tapno maresitaan iti agas. No, adda agas ti kasjay Ang dalakit di Amangan no agkurkurang iti vitamins sunon niya. Kasayatan na talaga no agpakitalangan iti doktor. Ngam tikas dia pamasmasahin na latan. Uwan nga raw. Na, agsidelan naksakit ting agmasay. Anya? Ay, mabalin mo't lata Oh, ayan ni nanangay. Dayjay, inawagan namot ni Rosa. Agsarsarita da. Apay, awan di taabay mo ni Rosa Anda ayan ni Auntie Sandra. Kastaya. Kahit kaano ti sasangpet yo, di nagbugsudan. Anda ibagbagan ni Uncle George ka ni Rosa. Amang ano inton umayabulan ka naon. Aniya. Ngala. Ag-enjoy kayo lang tangarod. Sige nga rodain. Nalagip ka lang namin ngay. Nawagan kayo. Bye. Bye. Ay. Ano di ko na? Ag-sideline nga agmasay. Mayat mo tikas di pagsapulan kahit. Palibre-libre ti damo. Abangan ka nun agpasugnod tay paswerte. Ay, padunat-donasyon lang. Ito nagangay. Pagsapulan ay ang palina na pagkwarta. Ay, diskarte lang ay panagbiyak. Ay, ketang ko laday jay ko naktumot. Gapulat kawan panawon nga agwat-wat mo't. Isaasan sana kung di agwat-wat. Tapno mabenat man ngamin dagiti or-orat ko. Madamat din resita ti doktor at umarem. Nalakit tumariklat taday jay. Kawun resita da nga rod. Makatulong wino iso ti agas mo. Ngam agure ka. Nalain kamot nga gilot sa nayalakay. Anya? Uwan ko nabaon. Malagip ko nga minday tay singkol, anaon na ti singkol na. Gaputa na mati ide nga dalaing mo nga agilot.
Dapay nang ibaga iti gifted ka, kano? Aniya ka no. Pasablog man daytan. Ni, saan lakay? Agpay sumot day jay sanaya. Apay, nalipata mo dahil anak ti taxi driver ide, jay bagyaw. Saan ang makapangpangan day jay putot na ide? Idiimpan day ti ospital, awan ka namot nakita na sakit na. Idiimbagam nga amangan no adda di makit-kita amang ganggantil ija ubeng, namati dakeng ka. Kat idiimbagam mo't nga agatang daw na agpartida taayatang da. Ni, inaramid da kat anya mo di inaramid mo iden? Malagip mo? Tila malaglagip mo mo't. Na, saan kit din? Malagip ko imimbag day di nga ubeng. Inkarkararagam sa. Inurorasyon sa. Kalpasan ginurungur yun day di manok a pinagatang mo. Ayun. Nagimbagi di dayay. Baron na. Oo, makita. Iso nga, anya nga tanong lukat tayo iti massage clinic. Anya? Wun, da kami yung kinrosa ti makamaw. Mayat san aya. Mainayon ang negosyo, iti punirarya. Anya? Uno saan? Para iti barangay. Pagbalinan niyo, barangay massage center ti barangay. Yay. Mayat san aya. Mabalin mo ta. Ay, na maabalin. Agsapol kay tumutin iti masahista. Pay lang agsapol tayo ti sa bali di dangay. Awun kaya man niya. Pay lang amin. Da kay ton akin ni Dumeng. Anya? Kapitan, ken kagawad, masahista pa yan? Oo. Man ano ngay? Di kat mayat. Tanayon ti serbisyo yon kas opisyal ti barangay dayjay. Pagkampanya yon to pa yan. Anya? Ay, adday ta. Nalpasan ti katre a pagmasahyan. Ay, mayata. Talaga amayat. Perfect tinaramid tayo nga abot iti uluwanan ti kama. Apag isaw, pakay batugang ti rupat ti agpaklab ng agpamasahe. Eh di kasanaw, agsapol tayo iti masahista. Saan eh? Masahista mo't ni katuganga? Ayun na ya. Nalaing agmasahe. Kun, uray si kansamot, Chairman. Adala ba sit amok Sayang, jakmat ngamin intuloy ide, ti inyenrol ko piti. Uray. Uray di mo intuloy, taadan adalmon. Saan mo't ngamin agapot parelax makunkunan kat mabalinan ti oray sino ti agmasahilatan. At damat lang na kita naskan aliklikan iti panagmasahe. Ay, uwan mo't At dadagitay tao asan basta masahyan. Ta amangan no adda sakit da amay kontra iti masahe. Uno ilot-ilot dita. Un Mike. Ayaban tanda tano dugok tayo sirk tayo niti pagmasahyan na gito'y naarami na kama. Wan Chairman. Dandani mabalinan ti mangrugay. Mayat. At dan pagmasahayan dito nagbugsutan. Ang mga adun tupay ket ti taga sa bali ang barangay nga umay agpamasahe dito yan. Mabalin lata Ket apag isulaunay mo dito'y abay ti barangay clinic. Anang isilpuan nyo itinarami dyo pagpwistuan dagita kama. Uy, wala nga kama. Mabalin na itan. Makortinaan iti nagbaitan. Ay katuan mo't tadikat agbinbinuyan ton dagiti agpamasahe kan dagiti agmasahe. Uy, medyo aglingad damot pa sila. Anya kita aglingedin. Apay adda siniripan aya. No awan maikabila kortina, kasya talaga.
agsisinirip da. Ay na. Ni, kasanon, kagawan. Walang malan umayay, ag pilay ti ayuda na kita taom ni Tarwa, barangay hall. Uray, tadan ni kagawad matmat nga officer of the day. Umay ka, tadatan ti agmasahe. No, sakit lat bukot, tinaktangan. Okay latan, pagkapagkilan. Uri ta, dagitay mo't senior dagita. Da kayo, may. Katwan. Ibagata, apang urayan, iti nakasarita ta abulag analaing, mangilot. Ket datayo pay lang ati mangkita kadakwada. Umikan. Da kayon ti agmasahe, kagawad? Awawan. Asikangay. Ang mga no kabalam matagilot. Ay, no, ilot-ilot. Pagparelax lang, Agit kayang-kaya, kagawad. Wunmut. Madalmut kat dita. Kabayatan na bumaybayag nga esoter aramiden. Wen, mabalin tayo matyagin rol. Mano ayunit dayjay kunanit Chairman Doming? Katwan na. Sigo niti masahista anang masay kanya kija ile. 72 units sa kanotin lipas na idinaginrol. Nakala iti lisensyadan. Mayat nga idea. Talaga amayat kagawad matmat. Mabalintat ti agin roll no nati kunam. Ha? Ay, wen. Una ya. Kat inton makara ko ni lisensyak. Ala. Plan mo nyo di may papaniti dayta. Kabailan nyo matkat no kaya kiyaw. Pinaisagana ko, nagijay pagmasahyan. Kat sikan di kadwak. Pagsampol ko na tayo manlangan. Wen na ya. Mayat, Chairman Doming. Hoy, agin roll tantaw kagawad matmat. Mayat na ito arugrugi. Talaga amayat, Duming. Si chairman. O, sangkit din, kagawad matmat. Aha. Amukon. Nalawa mo't jay sirok may. Pagbalin ito mo't apagmasahyan. Ay. Agparbeng ka, kagawad. San ka namang kompetensya? Umanayan, ti pagmasahyan dito'y. Next, Adelaida Buksit. Si Kanti Sumarunaw. Siya, tayta. Ang masitig ka. Mabalinan? Wan, alak ka to masitig ka. Si kagaya ma talaga, buksitan. Bakanten, ti room 2. Aya? Subrik ka ditan. Isagana mong tabagay, mga pamasahe. Whole body ka day. Ay, uray hapbadi lang manang. Kani, kurang matay kwarta. Alakit no kurang, anyang road. Ibagam to ijag masahe kurang. Bareng ilibrinan jay kagudwa. Tapno whole body kamot lang mamasahe. Ay, mabalin? Mabalin. Aday ti saritaan daytan ijag masahe. Saan mo't anaimot katuno pa idam dagiti masahista tayaw. Kin sampul laeng pay dayta. Iso makaawat da. Uray dagiti agkurkurang ti kwartada dita mabalin pay laeng. Thank you, Garod. Mapanak ka din? Agmatider ka matla dita sangwana kaon. Saan asyak ti agmasahe? Ay, sorry. Sige. Ay, yan. Buksitan gam buyong nangataday jay. Nakasagana ka na, Deng.
Uwan manong. Anyan. Nagmait adeng ganti manong nga awag na. Talaga nga umubing da tao na kastoy. Sumra ka kan. Ay, uwan manong. Nakaplastar akong dito'y kama. Nakaplastar ka nun. Riknak man pa dagito'y ramay kan dakulap ko. Ang mga nukas lakid di isko ba't di kakirsangdan kababain. Ay, medyo limamuyot ba di? Mayat di. Yap apros ko a jili. Sapo kiti dakulap ko. Sa kunto binukbukan iti pulbos ng Henry series. 5 muyot eh. Ay, umaya ko na ding coming. Ay nang nakadatamad. Ay, madi. Ading, whole body ka day. Uwan manong. Ay, half body laang ta. Good for half body laang ti kwartak. Kastaya. Ngam ko na ni Nana Sophia, mabalin ka nung mati ag-request a whole body. Depende ka no kada kayo masahista dayta no ilibre yu jay kagudwa. Kastaya. Anyat ipailot mo aya bukod wenno buksit. Ay, madi ayatoy position ko manong. Anya kita yan ti madi amarikrik na ma. Ito'y sikit kan bukot ko. Agpaklab ka nga ro dadeng. San ka ngagdata? Kitibatog mo day tarupam dita abot, dita mabatugan ti ulam. Day tagayam ti sirbi day ti abot. Ibatog ti rupa. Kunak no pagsiripan. Yay! Kaslakas na siyempre. Adaking kano nakamulagat ka amamasahe. Di kasla agsirsirip kamutla ditan. Ala, agplastar kan tarugyan tanti orasyon. Ha? Ada pa'y orasyon? Ada kabukbukuda ng estilo amasahista. Awan orasyon ti daduma. Ngem no siya, kasapulan ti orasyon, tapno na anayas ti panagmasay. Alan, agpaklip kan. Ay, uwan gayan. Aday ta, nakabaklub akon. Agorasyon kayon, manong. Ay nang, kasapulan at talaga ti orasyon dito. Ay, agbigargarak mo tan. Orasyon kayo ka din, manong? Ay, sorry. Da kayo gayam ti sigod at chairman nga. Kagawad kayon saan ka di? Wen. Ala, manmanungan kayo kit din. Okay lang, mate. Ay, apo. Sampay mayat di panagdatan. Kido'y maklangan. Anya gayam ti pailot mo ana sakit. Ay, kwa. Tuy, buksit ko kuma. Buksik manin. Kay bukot kan sikot. Ay, buyong kansa. Ay, agpabasit kay ti buyong. Ay, kwa. Saan basta buyong dayto eh. So, saan mo abigbiglaan? Anya, kayat mo asawin. Saan abuyong data? Aging inawak pa ilaang. Ay, sana mabalin. Bumangon ka. Bangon. Ay, agpargreg kay ti buyong istisigog. No way. Ala, ayusam tabagim. Tagal kan. Ay, Damo pa lang, tila masarsara ka na. yan dahi kaunaan na masahya ko ma. At senior citizen, di masakyan niya. Inang. Ang, dinangag ko ti boses na. Seksin samad, kinunkunak itinakam ka. Ay, si kumaa. No, buyungan laeng. Ay, no di, masikog ko na kuma. Ay, At naman ang pila, dagiti agpamasahe. ay sos.
Amang ano ibaganton dagiti kabaranggayan akasayaatan no agmas masahi taylangan ay madinsa. Saan mo't nga ta? Sample ko na tayo ng orda ito. Ang damot binagaan niyo nga isudan to ti regular nga umayag masahe. Wawawain. Nakasarita ko njay nagpwisto jay ilay. Na, ay nidi. Ay isan sa na makuuray dita pada senyor. Ina, anya ti ibagayo. Ni man Chairman Dumeng, agpamasahe akman ken kuana. Taday, madito'y buksit ko. Apay tabuksit siya o ina. Kamaudyanan na. Agnero po saksamat laengan. Iso si kamanti mang santigwar dito'y marikriknak. Anya, ina, sana santigwar ti ibagayo sana Si kati kayat ko amang santigwar. Tajak na sigurado no sintomas ti panagmenopos kunda ito'y. Wano, amang ano, aginawakit day. Duming pangusto ama. Alang arudan kaka. Ingkag plastaren ni Jay. Sumaron no ni Chairman Dumeng amang santigwar keng ka. Tatang, di ikwa. Pagustuam. Tamang ano paginawan na ka. Ay numalisan bason mo. Saan? Saan ka mangilaw? Saan? Ay, anyamot na dyan at tagainip ko. Masahis taal ka no? Domi, mabali namin. Sino nga tamot na ito yung umawa kaya? Saan mo ito nakafunbok? Hello? Hindi ka di Uncle Gusting day taoy. Jak nagbidot ti kunakad. Anyaya ti kumplito anagan ti awagam ken asino kakaday? Siya ni Armindo Kolipagpag. Armindo Kolipagpag? Imaya din dita nagbuksotan Uncle. Idi high school ak pailaang. Siya ti anak ni Marina Bukulan Kolipagpag. Putot na kanin sa Atanasio alias Tanas. Unanggal. Ay, sus. Kunak to, matada kayo ni Uncle ko Agusting akasinsinday di amang ko. Wan. Kasinsin ko iti mother side. Umayak ko magpasyar dito, Uncle. Umay ka. Kada asawa mo? Awan pa'y nga rod, Uncle. Awan mayat kada tao dito yung lugar may. Mamangan no si katiag kapoy-kapoy. Saan maala iti kinabuyan dahil, Uncle? Talagang sa nga awan mayat kanyak dito. Kano nga raw, ti umay mau? Ay, aging ka iti Sabado, Uncle. Kitaag pa'y, no anya ti mabalin ko nga itukot ta, ipasarabokin ka. Aya. Damat kit di liban ko dito'y atapa nga lingo Ay sus. Dayta ka na kan. Kan damat tay tinapa kakalding Apaw? Ay, dagitaman ka na kan. Dagita til iliwak launay. Ay, singi nga rod, Uncle. Kastapay nga rod. Baglakit din ta saan kayo nagsukat iti cellphone number yo. Sana ka nagsukat iti number. Sipod na itad ka na kami da ito cellphone ka anakan. Sige nga rod, Uncle ko agwapo launay. Umayak tulatan dita nagbuksutan. Kastapay nga rod. Bye. Bye. Ay. Sufeng. Ay, ada umay ka anakak. Sino kadakwada? Ni Armindo kano. Tay pudot ni kasinsin tadas.
Ay, oo, nailakot nga minday ta na ganun. Tanas? Anya nga rod, no iso mo ti Birngas na addan do pa'y Diablo kas kada Lucifer, kas kada Judas sa Birngas. Nalabos mo't dagita nga. Wunmat. Ay, ay na, numapan kaya paradaan ti Jeep ijay ilay. Manggag mo dagita nga inawag ijay. Awan limpyo anagan dagiti driver kas kada dispatcher ijay. Anya mo't daytan? No damagam tipod no anagan dagitay driver. Dandani awan makaamaw. Alawan. Hanggang maguray ka. Kaano nga umay dayta ko na makaanakam. Tapno amukmat nga isagana ti pagturugan kan usaran nantaw. Iti daytoy alawas kuna naman. Bumiro kano pa iti ipasarabo na kanyak. Adamat kiti kanon jay tapati alingo ken kalding isagsagana na. Abaw. Yan. Agpalakpak man nagatala paayag mo na ko na. Wunmut. Isaganam latan di may sa akwarto di tasirok. Ta isundo di pagturugan na. Ay katiso ah. Jay pagturturugan idi jay kaanakamet ani digong. Ay, naimbag kita sa andang agrana ay ah. Ungarod. Gamti pa kada na kanyak, kat kalpasan ti tapos ti bulan, ti umay namanin. Ada ka nung amin asikasunay, di ayanda, sakpay nga ang bakasyon manin dito yung nagbugsutan. Ni duming to umawawag. Sungbatak labiit. Nasayat makomplito mo't lang ang tibilang dagiti barangay tanod tayo, Chairman. Wen, ngam kitain tayo madagitay matalaga. Sa nagkaputa ka sa pulan tayo launay kat. Raya sino maditan. Wunmut. Ala, tayo konak manan tatang. Chairman, makamukay latalitan. Tanay, andak pa'y mutla dito'y adayaw. Alakat kasi di kanayon mat nga ibaga. Wanlatan ngam di mo ibaga siya kung ti Chairman. O ay siya klaang kunak manan. Senyora kon. Kaya't kumati ag-relax pa siday. Wen ka di. Ag-relax kay latang amin. Kukayo mo ti oras yaw. Wen gayam, mayat man yan natagtagainap ko ini kalman. Ay. Hindi nakiramraman di tatagtagainap po. Inya nga minday taaya. Ada kampay ini inaramid tayo apag masahyan ni nagbugsutan. Ket. Kita niya. Mayat ka naw. Ket pinampanunot ka. Mayat talaga. No, ada pagmasahyan na mainayon ni ti project tayo. Anya? Ay. Madanda naman sa mo ti utik mo di tanduming. Saan mo ta? Yung panunutan niya man. Sana dakos. Mabalin da dya project. Alawin. Panunutan tayo dito. Nagawid ka nga minay. Day taman ti bagayon. Wan ka day. Di kayo madanagan dita. Sige, kastapay nga tatang. Umawag ak tumanay. Bye. Naklat ni tatang. Hindi bagak anatag taga-inap ka. Mayat day jay na maaramid. Mayat mo't timasansa na panagtagtagainap ka. Anda na iti matagtagainap, mabalin nga ipaypaysaw. Kas iti dayjay pagmasahyan. Mabalin nga ikonekta iti activity para karagiti senior citizen. Kan saan la para senior? Nayawan mo rin, tayo ko nakaparang sarita mi kan Rosa. Sakpaya maturog kami. Tani, nakaturog samat eh. Tinurugan nak mo rin. Walturog akmatay na.
Ada ka mo di sangot istor ni kakang saka, tsare. When uncle, ador urayak. Boyfriend mo? Saan mo ta? Gayem ko ni Asunta. Ako nakman. Agodong kami nga may. San ka di nga agad adal kay di syudad? Uy, agad adalak pa uncle. Ngam saan nga di syudad? Ijay laang ka bisera? Kasta. Sayatin nyo ti agadal. Taday tati kapat ka na tawid yo, kadagiti naganak kada kayo. When ka nung arod? Kasta ti bagbagada tatang kananang ko. Liklikan nyo pa lang ti arem-arem. Saan mo't nga rod amalapdan dagiti agaran? Ayun mo't kitiya. Iti day taalapsat mo. Ala, ubingak pa uncle. Sa bagay, iti day taalapsat mo. Talagang adot agarem king ka. Agpipila da pa ikat nga ta. Unmad. Kastano na pintas ti balasang. Ay na, lumay karilak kumadya ka anak akin ka. Uray pagkasarin kayo na dagos. Ala, saan pa'y mo't anak kapag turpos? Awan pa iti panonot ko day tangkal. Sa bagay. Ibagbagay yung agadalak ka na imbag. Ipakasardak iti ka anakan niyo. Unaya. Apay angkal, nataal ka di ka anakan niyo? Agpasang, nataal? Ay, syempre. Kita anak. Malakanyak, balasang ko. Amang ano natatar kayo pa'y nga misaw? Anya. One might, nagtaar kayo. Siguro natataar kayo pa'y di ka ubingan niyo niya. Yan susapo. Mamati akto lang at akadagita ibagbagamon. Ay, talagang ka. Ay, Ay, sige, chairman. Adan tigayim ko, mapanak pa'y. Babayo! Mr. Guapo! Na. Ay, makirin na bakmet. Ay ngimpod no anapintas. Maya tilunglung ay na. Ngem, awan latam mo kon. No armen ni Armin daw. Di nalakad di pagan ano. Ayan tinyawag mo amang sapsapul kanyak Chairman Dumeng. Napanbiit di testor. Gumatang lakano iti sigarilyo na. Kasta. Sino da aya? Tay kunayo aka anakan niyo nga anak ni Tanas akasinsin niyo. Ni Mindaw no Armindaw. Oy, Talaga pinaypayso na timay. kaya't nansa ti mga sawa dito. Ti mabalin na nga Armin. No, kayat naken. No, kayat da. Kala nga. Umat. Nagado ti agkakapinta sa babalasang di nagbugsutan ko namsa. Oy, basta saan na napili unay. Dahil ti parikot. Ang mga nukun di pili. Adi mo't may bagay itilangana. Agyamanak, uncle ko agwapo. Nabayagan day din na di ayaay ko. Kaslasaan kayo mat alimakay. Niya katasanan. Sumilapon tatuktok. Sa nabali nga oray mabalinan a pagsarmingan tatuktok yo. Gwapo kayo latta. San mo't aday tati kita ti balasang ka? Anya. Na. Ikaslay bagamutin nga agar makluko. San adakas, uncle? No aram matalaang. Da kayo matitimawidak, uncle? Anya. Ay, gaya uncle. Adda dita pasiking ko dagiti pasarabok kada kayo. Pasensya kaila ko man Apaw.
Nagsaya din. Tadagayin pasarabom kanya kaanakan. Isan ang maawan day tanggal. Talaga nagtaraki kayo latanggal. Ah, Mano titawan yun? nagsitinta ko na kaanakan. Aya? Eh, Ay, kunak na pagtapog yula asing kwenta. niya, nalabos mo tayo. Pinaubing nakmutlaw na yun. Ah, Madam Secretary, si kakumapay lang ti makambo dito'y barangay hula. Itulod ko man ni balay to'y nataraki aka nakakatimawid kanya ka. Bagmanta nakapasyar ka, amin daw. Wen, Auntie Supeng. Nabayagan day din na udi ay umay ko dito'y ayan nyaw. Barito akpay lang idi. Kaslasaan kayo mo't unay abim makat iti panagkita. Anya! Di ka man mang pasablog. Ay, iso lang nga iso, ante. Ubing, kan napintas kay lata. Hey, sasawamot. No napintasak, saan ko man atumalyaw ni Uncle mo iti sa balay. Ay, pudno ti bagbakak, ante. Kan tumalyaw laang mat nyanggal. O gali iti managrokpab iti beauty. Oh, Tumalyaw laang mat. Basta di nasurutan ante. Awan pariko. Gusteng, adaman ibagak. Nanya data. May papaniti ka anakam. Sa bagay, nawati-wati biyahe na. Iso kasday nga ta. Nanya nga min data. Sika man ti mangibaga. Ta sikat ulitag na. Nanya nga min data. Ibaga ang agdigos mat. Sobra di pahiod na. Nanya. Sa bagay, nadlaw kumot kidita. Naskan akitaan namat ati hygiene na. Dayjay ti may agbirok iti asawain na. Asino mo't nga iti mga yat iti kasjay. Asus. Alawanin. Saan laday ta? Sika nga ulitag na ti maibabain no kwa. Ay, laki dia. Kakaiso na sa anak nga ang dod. Ngamnay, ang mga numasobraan ng tukit day no, tuladan na ka. Tuladan na Katuwang, na. Tanya kumamot tituladan na kanya ka masubraan na. ramo ti agpugsi-pugsit tunggal agrobwat ka. Kat no tuladan na ka, kat subratin nan tutay bangbanglaw. Ay, mga no di nan tula ipugsit. Idigos nan tupay. Sus, nalpas. Sika gayam ti madanon ko dito isang utistor, isang. Uwan kagawan. Gumatangak man iti pangaldawan me. Pangaldawan? Uwan. Tay man ikan atanga. Ay, amo kon. Sardiens, ay, sardinas. Uwan, natumpungam. Kuna kung kahit manutawan gaya mo na nabalo ka. Sus, agdwa tawanan Apay anadamag yaw. Himbag man, tadi kan makalagay. Ha? Ay, malaglagip ko latamot aday di nagawan ng asawak Di kayat ko asawan, di kan makiasawa manen. Bingkapay, kan dwalang met ti anak yo iti day di masong. Unay ta makalagipon. Siyempre, dalatamot rik na makalagip Anya nga ron nga, nawan mat mayat kada taon. Ay sus, ado di ka.
Narigat ti basta. Makiasawa iti may kadwa agundaway kagawat. Ah, Mabalin pa'y nga tano, kas kada kayaw. anyan. Wan mo, Chairman. Ah, Iso ang nagasat ni Nana Suping. Pauray at dan edadyo. Nataraki kayo lata. Ah. Amuyo nga kitaan talangayo. ay. Anyan. Uwan mat kagawat. Saan kayo akas kadagiti daduma anataraki da kuman no amuda mat agdigos. Aya. Pudnot ibagbaga. Kas ita. Nagbangbanglo kayo anya. Ay. Anyan to say open nak pa yan. Pudno gamin ti ibagbaga. Kaya't mo pati makiasawa no bilang addaag gusto king ka. Ha? San arabrabak na ito'y. Ngamin addayarim ko king ka. Ala! Ah. Asino kumamag? Oh, iso na ita sumungad. Ni Mindo aka anakak na ita. Anya, nasirpat mo matay. Balo ngagpaiso ni isang ngam napunggapay laeng kaanakan. Ay, kwa, Uncle. Walang ti anak day ti day di masung. Ngam no kitam ti lunglung ay ni isang. Kasla balasang pailaeng. Isi, ay kwa, balasang ba't kiti amananta balo lakit nga rudain. Addanadlaw ko, Uncle. Anya day ta? Nakamusi, igapim manaw. Ay, amok ti makagapuno apay anak kamusig. Anya, Uncle. Kunak no nagdigos ka. Uwan mat. Api adamagan nyo nagdigosak. Kasano adi agmusig ket nakalang absamot ngamin iti agat turo. Ay, apo. Isong agdigos ka man. Agsabon ka iti husto. Nalakayanak abaro. Balo kamat isang. No ikan nakitigundaway. Ipariknakken ka. Anakayawam to'y pusok. Ay, awan makunak Mindo. Amok anasingpat ka. Adamat lang am. Kayat ka kuma. Oh? Ay, agiamanak. Ay, ayatan ka talaga. Ay, Ah? ada kayat ko amabaliwan kan ka. No, Ay. kayat mo nga ayatan ka. Anya day ta, isang. Ay, ibagak ti agpaiso Hindi ka kumamasaksakitan. Agdigos ka. Saan ko akayat nga addan tumangibaga ang makikabkabalayak iti turo. Anya? Saan ka kumamasaksakitan? Ng pagsaya atam ti imbagag. Agdigos ka. Ay, nabaina nakitidayjay nga imbaga ni isang Uncle. Lokaw! Ay, San ka ngagbain? Agyaman ka kitday. Taimbaga na kat amumon ti aramidem. Agdigos ka ngamin. ay, naglamin mo't ngamin. Kit agkuti murmurak. Sa agang kitak no agdigusak. Anya? Nagimbag ti angkit kon. Iso mabutengak nga agdigos. Ta amang ano agang kitak manen. Yay! Ay, Uncle. Dawatak la tibang bangluyon. Mabalain? Ay, salbag na yat. Agbangbanglo ka, adi ka nagdigos. Agbangbanglo, adi nagdigos. Anya na jayan?
Madi at tagkainap. Madi.